Hosea chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. Pagpagiya sa langit nun nga kaalam ug dili sa tawhanon nga pagbati. Hosea chapter 4 verse 6. Manindog ta? Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, and thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Again, my people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, and thou shalt be the priest. Thou shalt not be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Mag-ampo ta? Father in heaven, thank you, Lord. This evening, O God, makig-istorya ka namo, human ka na minaw sa among pagpakigsulti kanimo diha sa mga pag-ampo. Salamat sa Lord nga ang mga awit imong nadunggan dili to gikan sa among ngabil kundili nakita nimo nga gikan to sa mga kasing-kasing. Father, patubua himoa nga ma-matured gayod ang imong mga anak, Ginoo. Tagae kami og kaalam amahan karon nga kagabion ang gisalig nimo ni ug ang imong balang espiritu o Dios personal nga manulti manudlo sa kada usa ka mga kasing-kasing. Ug salamat kayo, O Lord, nga dili lamang mi hearer of your word, Father God, but all of us, O Lord, mahimo ming magbubuhat sa unsay among madungog gikan kanimo. Salamat, Lord, nga walay gahom sa kangitngit, nga makasakmit o Ginoo sa imong kaalam nga ihatag namo karon, ug walay makapamuhat nga walay mga entry points, O God, nga makasulod ang buhat sa kaaway, Ginoo. Thank you that the blood of Jesus Christ is here, nagtabon sa matag usa kanamo. And thank you, Lord, nga all of us, Father God, dunay abli nga kasing-kasing o guna-huna nga modawat sa pagtudlo, sa pagbadlong, o mahimo usab makapalambo sa among pagtuo, ang imong mga pulong karong gabihon na. Mao ni ang among pagpaubos ug ang among gitinguhang mga pag-ampo. Madawat lamang namo ni pinaagi sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Hallelujah, mayong gabi na tong tanan. Mga bata, mayong gabi. Maminaw ta og ayo. So, sa ato nga kinabuhi mga igsoon, pinaka-importante gyud kaayo nga masabtan nato pag-ayo nga ang kaalam dili gyud ni pwede nato nga ipadaplin. Nganuman, daghan sa mga hari nga niuswag og ayo sa panahon nga gigakos nila ang kaalam. Pero sa panahon nga gisalikway nila ang kaalam kay nisunod sila sa ilang pagbati nga tagak sila. Daghan usab mga panghitabo sa Biblia mga igsoon nga dunay mga malisod nga sitwasyon nga ang mga tawo bisag asa sila padong pero wala gyud sila nakit-an nga sulbad sa maong malisod nga mga sitwasyon. Apan, gipakita sa Dios ang iyang kaalam ug maoy nagluwas sa iyang katawhan. So sama usab sa ato nga kasinatian rong panahon na. Lisod kaayo no. Muratag naa sa riddle nga wa pa gani na answer ang na sa Bisaya na tigmo. Puzzle or mga puzzle mga igsoon nga wa pa gani ta nakahuman sa unang puzzle, wa pa ta nakasolve, niabot na pud ang laing puzzle. No? Muna nahitabo sa tibok kalibutan karon. Dahil kanang pandemya, walay tambal, naapod ng mga katalagman, nag-abot-abot na, di na siya mapugngan. Unya nga itong nakita karon wala pa ni, wala pas kumingking. Napay daggo pa kayong mga surprise nga moabot. Ingon ni Lord, uyugon niya, dili lang kay ang yuta, kundi ang langit ug ang yuta. Nawa pa tayo nakabantay ron nangahulog ni mga bituon nagbanggaanay. No, munang ingon si Lord kadto rang di mauyog mo iyaha. Kay daghan man kayo mga taong giingon sa Matthew 24 nga tungod sa pagdagsang sa kadautan,
Questionon nila ang Ginoo, mabugnaw sila sa gugma nila sa Ginoo, o mutalikod sila sa Diyos. Muning si Lord sa ato, ang siging nagpasidaan na to, nga magpag-iya ta sa kaalam. Ang basahon sa Hosea, mga igsoon, kining pangalan ni Hosea, it means salvation. Si Hosea, o sa ka buutan nga propeta alagad sa Diyos. Nagdumot sa sala, unya, naminyo siya og prostitute. Babaeng nagbaligya sa dungog, gituyo sa Ginoo. Nga, ang iyang iwali iya pong masinati sa kinabuhi. So, gipakita ni Father God, ang Israel nga iyang katawhan daw iyang asawa, gagipangga o gimahal pag-ayo, pero nagsimba og laing mga Diyos-Diyos. Maopoy iyang gipasinati siyang sulugoon nga si Hosea nga naigugma siya sa ayos iyang asawa, pero ang iyang asawa, tua nagbaligya siyang dungog sa nagkalain-laing mga kalalakinan. Sama nga ang Israelita, nagasimba sa lain nga mga Diyos-Diyos. And then, daw wala na sila'y kaalam. Dili na sila makapaingon nga, ngano man to nga, giputol na ko ang kahoy, akong himong baga, gisugbaan, ang katunga, gihimo na kong bangko, ang katunga, gihimo na kong lamisa, ding ang katunga, gihimo na kong Diyos-Diyos, unya akong gisimba, o akong giingnan, ikaw ang akong mangluluwas. Wala sila nakahuna-hunaan na. Bitaw no? That is why ningon si Lord, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang akong katawhan nalaglag. Basta ha? Yun sa diya mga igsoon? Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha. Ug kay gisalikway man ninyo ako. Isalikway ko usab kamo ingon nga akong pari. Ug kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios. Kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Okay. Kini. Nang pagka ang kaalam na, because ang wisdom din is to know God man. Pagka ang pag-ila sa Diyos, ang pagbaton o kahadlok sa Diyos, ang pagtawad sa Ginoo, ang pagsunod sa Ginoo, mapadapli na nato, gipadapli na nato ang kaalam, sigurado na naanay gipronounce si Lord anay nga punishment. Muning grabe kayo ang katalagman na nga nag-abot sa nasod sa Israel, it's because gipadapli na nila ang kaalam. Muna naingon si Lord sa King James, my people are destroyed. Nga naman, for lack of knowledge. Kabalo ka? Kini mga tao nga kulang sa kaalam, ang ilang gisunod. Ang ilang gibati. Doon na po yung mga tao nga mayroon kang nasubraan man ni siya ka-bright man unta ni, pero nganong bugo man o kabahig, pagbati na hisgutan. Mga na ang uban. No? Kaya dili na ta malid ani. Dili na ta malid sa atong nakatunan gikan sa Dios. But giyahan na ta sa atong kasing-kasing, bahala ng mga impyerno, bahala ng mga ingana na. Tungod kay gipadapli na nato ang kaalam. So si Lord nagapainomdom sa matag usa kanato karon, it's because kalabanan o kadaghanan karon sa mga taong grabing kaniadtong in love kay Ginoo, init kay nagapangalagad sa Ginoo, karon pirti ng bugnawa. Bugnaw pa sa simod sa tukoy. Bugnaw na kaayo. Yet makita ni gihapon nimo sa simbahan. And ang simbahan, ang relihiyon, ang church na himong spiritual graveyard. Nahimong daw pansyon ni ano man. Musulod dire pero patay na ang gugma sa Ginoo. Patay na ang pagkabalaan, patay na ang pagkamatarong, patay na ang tinguha nga mahimaya sa Dios. Patay na ang pag-alagad sa Ginoo. Patay na ang pangandoy nga maluwas ning membro sa akong pamilya. Patay na ang pangandoy nga maluwas ng akong silingan. So, nahimong spiritual graveyard. And si Lord magapamukaw sa kada usa nato karong gabi na. Ato ta mga igsuon sa Second Chronicles chapter 1. Second Chronicles chapter 1 verses 10 to 11. Verses 10, 11, and 12. Second Chronicles. Ingon diha, give me now wisdom and knowledge that I may go out and come in before these people. For who can judge
thy people that is so great. Verse 11, and God said to Solomon, because this was in thine heart, and thou hast not asked riches, wealth, or honor, nor the life of thy enemies, neither yet hast asked long life, but hast asked wisdom and knowledge for thyself, that thou mayest judge my people, over whom I have made thee king. Wisdom and knowledge is granted unto thee, and I will give thee riches and wealth and honor, and such as none of the kings have had that have been before thee, neither shall there any after thee have like that. Have the like. Si Solomon, mga igsoon, hatagan og kahigayunan sa Dios. Okay, Solomon, ikaw man ang anak sa hari nga akong gikahimutan, pangayog bisag unsa og ako ning ihatag nimo. No? Mangayo kag bisag unsa og ihatag sa Dios nimo. Na atoy movie nga Jenny, sa to? Aladdin, nga tagaan siya tulo ka wish. Walay wish diyas Ginoo. Manami yung blow the candle, ups, mag-wish ka muna. Say wish. Niya, basin daig mahitabo. So si Solomon, dili to wish. Giingnan gyud siya, Solomon, pangayog bisag unsa. Siguro karon kita mga, kamo mga batanon, kita mga hamtong, kung ingnon kas Ginoo pangayog bisag unsa, siguro ang pinaka-priority nimo kanang nas imong kasing-kasing nga labaw sa tanan nga imong gipangandoy mo imong pangayoon. Because we are led by what we feel. Dili sa unsay atong nakatunan. But si Solomon lahi. Giuna-una og ayon ni Solomon pangayoon ako ang kinabuhi sa akong mga kaaway. Or mga matay tanan ng akong mga kaaway, pwede. Ug mangayo pod ko nga ako ang pinakadato sa tanang nilalang ibabaw sa yuta, pwede. Kung mangayo sad ko nga ang Miss Universe akong mapangasawa, pwede. Galibog na Solomon ani. Pero si Solomon, mga igsoon, grabe kayo. Sa batanon pa siya, grabe ang iyahang pagka-in love sa Ginoo. That is why mas gipili niya ang nga pangayoon ang gisalikway sa kadaghanan og mao di ay ang pinakaimportante sa tanan, mauna nga kaalam. Basaha. Palihog, kusga. Hatagi ako karon og kaalam ug kay balo sa pagdumala kanila, kay kinsa may takos sa paghari nining daghan kaayong katawhan. Mitubag ang Dios kan Solomon, husto ang imong gipili, wala ka mangayog kaptangan o bahandi o kabantog o kamatayon sa imong mga kaaway o taas nga kinabuhi alang sa imong kaugalingon. Nangayo kahinuon o kaalam o kahibalo aron makamando ka sa akong katawhan nga paharian ko kanimo. Ihatag ko kanimo ang kaalam o kahibalo. Dugang paniini, hatagan ko ikaw og dugang nga kabtangan, bahandi o kabantog labaw sa nabatunan, ni bisan kinsa nga hari kaniadto o sa umaabot. Tanawa? Klaro? Ang napilian ni Solomon, mga igsuon, is ang kaalam. Awa na itong mga batanon karon, grabe na, bisag sa badlong, grabe ka-addict na kayo ang mga duwa sa cellphone. Bisag kadaghan ng balik-balik, hindi edad di mo sa 60, ang Mobile Legend di mo hatag ni mo pensyon. Inig maminyo na ka ang Mobile Legend di mo hatag ni mo sweldo, ipakaos imong anak. Di maghuna-huna ba? Ang uban po, na-addict niya. Ingon si Brillones. Kisa ng DepEd Secretary? Ha? Brillones. Ingon si Brillones nga, kinsay nag-ingon ninyo nga dili madayon ang klase. Nga kamo ramay dili magkadayon. Nihugot. Kisay nga ingon ninyong di madayon ang klase, nga kamo ramay di magkadayon. Wa ka gets ning uban. Na?
ginabira tag ayo niya sunod-sunuran tag unsay atong nabati, di na ta mo gamit sa wisdom. Na mga taong gamiton sa Dios sa pagpahinumdum kanato sa kaalam nga mao ni likaya nato ni mao ni atong himuon, itsapuera nato sila. Kontrahon pa nato ang mga taong tinuod nga nagpakabana nato, and we are so close to these people nga motabang sa pagguba sa atong ugma. That is why niingon si Lord, pangayog bisag unsa. And before ka magngandoy og butang sa imong kinabuhi, kanang dili ra ikaayo nimo, kun dili ikaayo nimo sa imong pamilya o sa tanan. Imagine tong giingon mga igsuon nga ang usa ka botelya nga pahumot or usa ka galon, usa ka baril mabutangag us ka buklangaw baho na. Magpasalamat tas Ginoo rong November 28, invited ang tanan pagdala mog balon. Bitaw ari mo. Nya na ata magpasalamat ta ana. Nya na ay magbalon pud og sala. Maunsa man ning atong pagpasalamat? Mao nang naatay fasting. Mag-fasting ta. So, gipapangayo niya si Solomon. Sige Solomon, pangayo bisag unsa. Si Solomon, ingon siya, batanon pa ko og dako kaayo ang nasod, dili maihap ang katawhan. Nga akong dumalahan. Unsaon man ako ni sila pagdumala kung wa ko'y kaalam. Sa laktod nga pagkasulti, si Solomon wala naguna-una sa iyang kaugalingon, but naguna-una for the sake sa katawhan. Sigurado ka nga kanang imong gibuhat, ikaw ray apektado? Sigurado ta nga ang atong pagahimuon, kita ray dili ta makaangin? O si Solomon mga igsuon, ang iyang yung gipangayo sa Ginoo kanang for the welfare of everyone. Makaayo sa tanan. Basta mo ang maingon siya, Lord, tagaay kog kaalam. Ang Diyos mga igsoon na himuot kayo nga si Solomon, ang iyaha gayod nga napilian nga pangayon sa Diyos is ang kaalam. So ningon siya, kay napili man nimo ang kaalam, ang tanan akong ihatag nimo. Sa samang paagi, niingon siya sa Matthew chapter 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahara ang pagpangitas gingarian sa Diyos. Unsa man na? Pagkamatarong. Pagpasakop sa iya. Unya ang tanan idugang ra sa imuha. Bisag sige na nagbalik-balik, no, di gyapon ta kasabot ana. Dali kay natong mapadaplin si Lord matalikdan. Mao gyapon. Wag niingon si murag ni ana si naay usa ka balay nga gipader nya naay gate. Nya gipapili ka dito, asa may imo ani ang balay, ang yuta, ang sakyanan, ang kwarta nga nasa sulod sa balay nga usa ka kahon. Nya sa katapusan mga igsuon ay susi. Susi sa gate. So gipili niya ang susi sa gate. So ningon ang nagpapili siya karon kay gipili man nimo ang susi sa gate, sige abrihe kay ang tanan nga naa diha imuha na. Grabe si Solomon, napili gyud niya ang susi. Imagine ha, ang mga princess, mga igsuon, butang na to, ang nasa Bible na siya 700 wives and 300 concubines. Wa ba na nabali? Unya all of them mga anak sa hari. How come nga nahitabo na? Sa time ni Solomon, gipanghimo na lang taming ang mga bulawan. Tungod kay puno na kayo ang palasyo nga sudlanan sa ang treasury, ang storehouse sa bulawan sa palasyo puno na pud ang templo. Ug naglibog na si Solomon asa ibutang ang mga gold. May mga hari pang nagpaingon sa iya tungod kay maminaw sa iyang mga pulong ug ang mga pulong nga isulti ni Solomon isulat sa mga sekretary sa mga hari nga may bisita sa ila ug ilang bayluan ang gisulti ni Solomon ug kining caravan sa bulawan. When we say caravan sa bulawan, gasunod ang mga dump truck nga puno sa bulawan. Ilang ibaylo sa mga pulong nga isulti ni Solomon because ang tanan nga isulti ni Solomon makapalig-on sa gingharian, makapalambo sa usa ka gingharian. So di bali na nga ang bulawan maadto ni Solomon basta kay ang kalig-on sa iyang gingharian mahimo pong kalig-on sa atong gingharian. Anyway, pag naan na pud tay kaalam pareha sa iya, mudato pud ta pareha sa iya. Mo na mga panghuna-una sa mga hari.
That is why gipili gyud niya ang kaalam. Munang sige tang ka-encourage aning mga batanon bisan paglisod ta, bisan pagwatay kanon, naapay panahon nga ipursu nimo. Bisan pag di kayo ka makasabot sa leksyon, naapay panahon nga imo yung tinguhaon. Pero unsaon taman? Nga mag-una magpangandoy og angayan, istriton og buhok siksihon. Kaysa sa pagkaton, pagkahibalo, pagpili sa kaalam. Nga naman. Mauna ang mga butang nga dili maoy gusto sa Ginoo. So si Solomon mag-igsoon, kinagrabihan jud kayo. Ingon siya tagaay kog kaalam. En tungod ani nga kaalam na dato siya kayo gipanghimo na laman niyang taming ang mga bulawan sa iyang mga sundalo. Ingon niya sa time ni Solomon, ang mga silver, ang mga plata, mura ra bato nga sindol-sindolon. Sumauna siya. One time sa PTC ko, galisod kog ayo lami nang iundang kay manglaba ko, ibunal-bunal ra nako nang akong maong atong tiles. Kay walay sabon. Nya mahuman na lang us kasi manaw ako nakatilaw luto. Wa ko nakakaon. Galisod man kay dito di man pareha nga ang bang mga Bible school na may ga-sponsored nila. Dito nya mo gawas pa jud ka, i-sanction ka. Muramig na trap nga usaon man niya. And then I said nga muundang na jud ko usa sa pastor nga ni Dool, muundang ka. Nabay mo haton nimo bugas ninyong tuan nakas gawas. Naay mo ingon nimo ako biya toy nakaingong ni undang ka. Ay kabala ka kay pensyonan ka nako. Nay nga na. So pilion gyud nimo ang kaalam. Sa iyang pagpili sa kaalam mga igsoon na bless og ayo ang Ginoo, that is why ang wala niya pangayua iyang naangkon. Sa time ni Solomon, mga igsoon, 40 katuig ang kalinaw. Ang tanan nga mga hari muduol kaniya og mangayo kaniya kaalam. Unsaon sa mga hari pagdumala ang ilang mga gingharian. Bisan pa ang Queen sa Sheba, miadto kang Solomon. Gani gi-emphasize pa sa Queen nga bulahan Solomon ang tigpaypay nimo. Nga naman, gibati sa mga hari o sa mga queen sa time ni Solomon nga mas labaw pa kabulahan ang mga na tigtagay sa ni Solomon, tigpaypay ni Solomon, na tigpaminaw, nga naman sa panahon nga si Solomon musulti na sila makadungog. Samantalang sila nga mga hari magdala pa sila bulawan ibaylo sa mga kaalam ni Solomon. And kita usab mga igsoon magmatngon ta ani. Because sige tag paminagwali mo basa tag Biblia sa panahon nga naata sa mga pagsulay, di ta makahinomdom sa atong mga nakatunan, atong ipadaplin dayon ang mga nawali nga mga nadungog nato, at ipadaplin dayon ang mga pulong kay mo padala dayon tas atong gibati. Ang kaalam nag-ingon pagpaubos, dito gisungog ka. Nagpaubos ka? Gipadaplin nimo ang kaalam og nagpadala dayon ka sa imong emosyon. Pinulungan pa na namo dito sa Bool, maoy. Etig maoy Bernard. Nya mag-imot-imot na dayon ka, unproductive imong adlaw, anay ganang ilihok. Nagpadala kas imo ang gibati, dili ka nagpagiya sa kaalam. Og mao ni hinungdan nga kinadaghanang mga katawhan ang nangatagak. Si Solomon mga igsoon nagsulat siya sa Proverbs. Basahon nimo ang Proverbs, grabe. Nagsuwat sab siya sa Ecclesiastes. Pagbasa nimo sa Ecclesiastes, buingon siya kawang ang tanan, mas maayo pang magbaton gyud kaalam. Tinuod bitaw nga kawang karon nagbagyo asa man ang mga hinaguan sa tawo, natabunan. What if kita mo kalit nga wam ta kay balog unsay kalamidad? What if? Mayroon man buyag simbakon nung lumang ka. Dili. Ngayon ta magpangandam, what if? Dire sa Bohol linog mo ning atoa. What if kalit nga motay og karon nahugno ni huruta. Unya na day kay sala nga gitaguan dia. Si Lord sige badlong nimo pinaagis ka alam wa nimo gitagad. Muna nga nanawagan si Lord. And listen to this. Bisan pag unsa ka maalamon si Solomon sa diha nga natiguang na siya niabot gayud ang panahon nga nadala siya sa iyang gibati og dili sa kaalam nga iyang naangkon. That is why nakigminyo siya sa dili mga magtutuo. Nakigminyo siya sa prinsesa, sa mga kanasuran nga wala miila sa Diyos. O ningon ang Biblia nga maoy hinungdan nga kining mga
pagan wives ni Solomon, mga dili magtutuo niya nga mga sakop, ang mga asawa, miagak kaniya sa pagsimba ngadto sa ilang mga Diyos-Diyos. Muya na dito, kuyugan gani ka na kog simba sa inyong church. Kuyugi ra gupog ko adto ra kas gawas, driver ra gupog ko, igor ra pug ko mudagkot man. Kuyugan na lang kay walay samok. Compromise. Na-compromise na ka. And kabalo mo kung unsa nang silot sa compromise? Una, ang presence ni Lord mo depart sa imo. Like what happened to King Saul? Munang uga na kayo kay sigig ampos Ginoo, gahilak na ning uban, nalipay na sila, gadahig sila nga lipay kayo, ikaw muragwa. Ma-compromise man ka. And bisan pag unsa kadaghan ng mga tambag nga imong nadungog gikas pulong sa Dios, inig-abot sa pagsulay, maanod gyapon kas imong gibati anang panahona og dili sa kaalam. Notice nga ang tao paglipay kaayo mo promise. Guol pod kaayo mamahala. Ha? Hello. Ang tao pag guol kayo mamahala, di na mo subay sa wisdom. Kusuga ra batang mo amin inig makadungog tas pulong sa Dios. Pero pag abot na sirkumstansya, malimtan na nato tong unsay atong gisulti og ni amin ta. Kay mo atraka na dayon. Kaya kailangan mahinahon muna. And then naay mga panahon like what happened right now, walay tambal ang COVID. So gihimo ni Lord nga foolish. Walay kapuslanan ang kaalam. Nga nabatonan sa tao. Ingon si James. James 1:7. 1:5? 1:7. If anyone lacks wisdom, then pray. I-check na to mga igsoon. Gusto ni Lord nga sa atong kinabuhi mga igsoon, mahimo gyud nato nga pinaka-priority ang pagbaton sa kaalam. Muna itambag niya sa Santiago nga nag-ingon nga og bisan kinsa kanato ang nakulangan sa kaalam, magampo. Verse 5, if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given to him. Kung daan ako na'y nakulangan sa kaalam, it means wala kahibaw kung sa'y buhaton. Wala na ka na kakahibaw kung sa'y buhaton, manuyo pa ka. Ingon si Lord, kung wa kakibaw ko sa imong buhaton, pagampo. Naglibog naman ka ko sa imong himuon, mohimo pa kanuog samot pang makaguba, makalibog. Sit down. Humble yourself and pray. Mauna himuon na to. Ampo na. Ingon si Lord, ang nakulangan sa kaalam, it means wala nang paraan, wala na idea unsay himuon. Then, that's the time nga mulingkod na ka og Lord, maminaw na kas Ginoo. Di kay naglibog na gani ka tungod sa problema, tungod sa pagsulay, tungod sa imong nadungog, naghimo na po kaglaing. Ikaw rin naglimbong sa imong kaugalingon. So ingon si Lord, pangayo sa kaalam. Batungod lagi kay ang kaalam kanunay gisalikway mga igsuon. Wala gipamalandungan pag-ayo sa tawo. Nga daghan sa Biblia, daghan kaayo nga mga kinabuhi nga duol na matagak sa kalaglag sa kamatay. Pero tungod sa kaalam nga gihatag sa Ginoo, nakabaton sila sa madagayaong kinabuhi. Usahay kita sa atong kaugalingon, malimtan nato mga igsuon nga ang nakapalipay pag-ayo nato karon maudi ay makaguba nato sa umaabot. Unya ang mga butang nga murag nakapahasol nimo karon, nakapasakit nimo karon, maudi ay nagluwas kanimo sa umaabot. Nahinumdum ba ka nga ang agila maghimo siya sa iyahang nest, sa iyang salag. Mga tunukon ang iyang gamiton niya, hinig mapurma na ang iyang salag nga puro tunukon, iyang sapawan og mga balhibo nga comfort, na comforter. Unya usa siya mangitlog. Sa iyang pagpangitlog, inig mga pusa na mga itong iyahang mga naana, manggawas na ang mga iglet, ang mga piso. Inig tubo sa ilang balhibo, hinahinayan niya kuha itong mga humukon nga mga dahon, mga balhibo, unya ang mabilin sa sahag, puro na tunok.
Nya di kasabot ning mga iglit ng ano maning akong mama nga ingani man yang gibuhat puro man kasakit oy. Gitudluan na siya nga maning kamot aron makagawas iyang sahag aron magkat-on naglupad. So kung doon na tayo makasakit o kalisod sa itong kinabuhi ato nang hinumduman nga naa ka sa prosesong ibalhin na ka ni Lord. Kuhaon niya ang imong comfort. Kuhaon niya ang asa ang dapit nga hiluna ka. Kuhaon ka niya ug dadoon ka sa dapit nga mag-struggle ka kay tudluan ka niya. Ipatong niya sa iyang likod, mulupad sa taas ka og ayo unya kalit niyang ihulog, way pananghid. Unya ang mga iglit gingon-ingon na sila tag-upat, tag-tulo. Pero madakpan gihapon na niya, inighapit na sila mutugdon sa bato, salon na po na niya ng tulo upat ka mga iglit, dadoon na po sa taas og ilupad, itagak na po. Hangtod nga sila nagkat-on na. Pero kabalo mo unsay amazing, katong akong gipabutang diha. Sa panahon nga mag-ulan og snow, maghimo sila puro twigs, ang gihimo ka ng mga tunok ng mga sanga-sanga. Before sila mangitlog, kay gaulan mag-snow, maghakot una silang isda, unya ilang ipail, libot sa ilang salag. Unya gasigig ulan og snow, ang isda matabunan sa snow, so na-preserve. Usa pa sila mangitlog. Sa ilan ng pagpangitlog, dili sila pwedeng mulupad og biyan ang itlog kay siging gaulan og snow, mabasa or mabugnawan ang itlog, madaot. So dili sila mugawas, muanam ra sila tindog, ikapa-kapa aron ang mga snow or ang yelo nga nitabon sa ilang likod, mga salibay, mga wala na pod, balik na pod sila loob. And sa panahon na nga mupusa na ang itlog, ilan ng mugawas na ang mga iglit, dili sila pwedeng mulupad og pangita og kanunon. Kubkubo na nila tong natabunan sa snow nga naa sa gilid sa salag nga mga isda nga iyang gihakot. Binagsaon na to niya, gisi-gisi la, unya ihungit niya sa iyahang mga iglet og unya muluob na pod siya balik. Sa panahon hangtod nga mahurot niya tong mga isda. Kita mo sa video ana, ato man ang gipakita dire. Si Lord ing ana mga igsuon. Di ta niya biyaan hangtod nga mahuman siya sa iyang proseso sa atong kinabuhi. But ang problema lang nato, ginagiyahan tas unsay atong gibati, dili sa unsay pulong sa Dios nga gibutang niya sa atong una-una. I tell you nga ang gugma wala sa kasing-kasing kanunay. Sometimes og sa kanunay ang gugma maghari sa utok. Nay mo comment di aron mo ingong kaniray pastor gawalig gugma na sa utok. Nga naman, sa diyang naigugma pakaanin niya karon todo effort ka, lahat na lang ibigay mo sa kanya. Pero pag mawala na ang imong feeling, di na nimo mabuhat ang imong nabuhat kani atong gibati pagkaanyag sa iya. And that is why na may pulong sa Dios nga natanom sa imong una-una, higugma ang imong sikatawo, bisag wala nimo gibati nga naigugma kaniya, imong buhaton kay naas imong utok. Naana din kaya kung kaniray agdon kanunay, anod ka. Ganahan ka ani, sunod ka. Dito na po kaganahan, sunod ka. Pero kung naa ka dire, straight ra ka diha. Ang gusto ni Lord, magkat-on kita ani. Ba't kadalasan mga igsuon ang kaalam, ang mga pulong sa Diyos, ang mga pagtudlo, kanunay natong mapadaplin? Di ba? Before ka nakadungog og istoryas gawas, dinhin na ka sa church. Gihatagan kag kaalam sa Ginoo, pasagdae sila pagpaubos, pasagdae sila kung sa ilang isulti, ang isulti sa Dios mao'y tagda. Gibuhat na to wa. Sa panahon nga tuan na ka dito, humana ka gitagaag kaalam, nakadungog ka, nasakitan na din ka, nisunod na din ka sa imong gibati. Dili na sa imong pulong nga nadungog. En kabantay ba mo mga igsuon nga? Kaniadto, maminaw tagpulong sa Ginoo, mararag puro hilot-hilot lang. Mga mga batasan, wa ba kabaguhan. Nakaroon prangka-prangka si Lord nga makigsulti na sa tuwa, tungod kay dili siya gustong matagak lagi gyud tas kaalautan. So, namadlong si Lord nato ning kagabihon nga dili na ta magpatuyang sa pagsunod sa unsay atong gibati because ang atong gibati mga igsuon dili managsama sa tanang panahon. No? Karong si manahan ni angay kang janji.
Sunod si mana ni angay na po ka ni Jeyo. Sunod si mana ni angay na po kang Rodnel. Sunod si mana ni angay na po ka ni Pastor, bantay ka ni Mame. Sunod si mana ni angay na po ni Alwin. No? Usop-usop ni atong gibati nga munang magpaanod-anod ta dili ta magpagiya sa kaalam nga gihatag sa Dios. Bisan ang uban makatanaw sila nimo, grabiha dyan ning bataan eh. Di ba? Insakto? Oh. Maghisgot po ta kabahin og kalipayon sa kinabuhi. Karon kay nalipayan kay ka, kay na-bless og ayo ka. Promise, maayo gyud ang Ginoo, di gyud ko motalikod sa Ginoo. Pag abot sa panahon nga grabing kadaot, di napakita sa Ginoo. So ayaw pagiya sa imo hang kasing-kasing mong kasing-kasing limbungan. Kusog ra ba kang mo post sa Facebook, nagiilad ko niya, ikaw mismo mangingilad sa imong kaugalingon. Sakto? No. Ang mga babae mag-post, napabakay laking tarong karon. Ang mga lalaki po mag-post, napabakay mga babae karong kasaligan, nagapareho mo! Nagkasinabutaan eh. Muna ingon si Lord gamitan ng atong wisdom. Mamuingon ang uban, bright man tong bata. Oy, guys ko itong elementary, guys ko itong college, kinabrightan to. Mauba, nga nga naman. Kadi man gamiton ng kaalam, magpadala man ta sa atong gibati. Dong. Og nagpadayon pa ning gapadala siyang gibati nga dinhi ko nalipay ani nako forever. Wa ni tinuod kalipayon. Kaya ang yawa lipayon man kaniya hangtod-hangtod. Sa katapusan, wa na. Iyahan na ka hangtod-hangtod. Nga na. Muna si Lord kanunay, naghahatag ka na to og wisdom. Naghahatag ka na to og kaalam. No? Naig mga ginagmay problema, ayaw, tigkabala ka na, kaalam nag-ingon, salig sa Diyos. Pastor, di man malikayan. Nganong di ka kalikay? Gada, padala makas imong gibati, dili sa imong nadungog. Nga gitudlo gikan sa Diyos. So di yung kakalikay. Sa kusaan pa yung, kabalak, kabalak. Hindi maulikay yan. Listen to this. Especially kamo mga kabataan, mga batanon, paminaw mag-ayo ha. Kining kaalam sa kanunay manalipod og magluwas gyud ni nato. Og ang pagka madali-dalion tungod kay magpadala kas imong emosyon, moingon itag emosyon, kalit nga pagbati sa panahon sa panghitabo. Daghang na disgrasya na. Kadungog kag istorya sulungon dayon nimo. Pagkaugma ikaw pay gikiha, ikaw pay napreso, kay way ebidensya. Dapat mahinahon ta. Mao mo na yung istorya. Tinuod ba po ka na? Basin po, og tinuod, manggaling na. Basin nakastorya siya, nakikalibanga siya. Ing ana, raon ta ka. Mutinagdahanon kayo ta. Hindi ta mo tagad sa istorya sa Ginoo sa iyang mga pulong. That is why sigit ang kapilde. Sigit ang kapilde. Sige kaingon ko na lami kaayong puy-an ning atong kinabuhi. Kung ang nagpuyo ni ining kinabuhi ikaw ra og ang Ginoo. Pero kay imo man pong papuy-an og lain. Ang atong kasing-kasing daghang ga boarding house. Dili magbayad sa kuryente og sa tubig. Di mo tabang sa bayad sa abang. Ang kasuko gipapuyo. Ang garbo gipapuyo. Ang pagdumot gipapuyo. Ang mga maot nga istorya nga nadungog, gipapuyo. Siya gipapuyo, siya pod gipapuyo. May naghana. Nga maabot na mabugatan, nakatanan mo yung anay lami ng kinabuhi. Ang anong nawalay lami, daghan ka gipapuyo. Kasabin ng imong garbo, ikaw garbong ka boarding house, akong kasing-kasing, wa ka nitabang, nibayad sa abang, sukad nga may puyo, kaya pahawa!
Sa ngalan ni Jesus. Ikaw kasuko, ikaw mo hinungdan nga bisan akong mga anak akong mapahimungtan, nga dili unta sila mo isalaan, pahawa di. Wa kagahatag na mo kinilo. Dapat ingana, no? Usahay mga igsuon, mapadaplin ginato ang kaalam sa Diyos. And listen to this. Usahay ang atong gibation magdepende sa atong nakita og nadungog. Amen? At dili usahay sa kanunay pastor. Kanunay kang pakiton og chocolate og bulak. Kanunay kang pakit og mga marag paatiman, giatiman ka ba? No. Imo sunduon ka sa trabaho. Doon ka dito sa trabahoan. Sunduon ka sa eskwelahan. No? Tagbuon ka dito. Ihatod pagyug ka. Nya makapangutana na ka. Unsa di ay ta? Di, wala ra gud. Gusto ra gud kong help ra gud. Help. Diha naga sugod na imong COVID. Ha? Unsay atong nakita og madungog? Ha? Nya padunggon ra gani tag mga selekta nga pinulungan, mga matamis nga mga balak, kurog-kurog dayon. No? Pakilig-kilig dayon. Mga kakabalong ika-21 na kang gipakurog, gipakilig-kilig. Sabta na to? Gatuo kag ikaw ray gisultian ana nga ang uban pagod mo rag Diyos nun manulti. Tubag yung ka sa akong pag-ampo. Adili mo yung anak mo, pasumbingay pa. Kabalo ka ma'am, sa pagkatinood lang, nag-ampo yun ko sa Ginoo. And dili ko sure og mao ba ning akong gibati nga maka-feel kong daw murag ikaw mo itubag sa akong pag-ampo. Daina na siya, uy. Maunsa ma'am mo yung ayaw ba? Ha? Ayaw ba? Ayaw lagi ba? Nako. Kanunay tang birahon sa atong gibati. Ngawa ka kabalong sa unahan o ana. Mamino. Kinaswitan kayo. Sweet kayo, yun. Magabot panahon. Na, sweet. So, gusto ni Lord nga pilion yun nato ang kaalam ug maoy mugiya sa atong pagkinabuhi. And remember this, nga ang wisdom nga ihatag ni Lord is always against to what you feel. Ang kaalam nga ihatag sa Ginoo sa imo, kanunay nagasupak sa unsay imong gibati. Because ang imong gibati, kanunay nagagukod sa pagpakasala og mga makadaot nga mga butang. Pero ang kaalam sa Dios magaluwas kanimo kay sa unahan gusto siya nga ma-enjoy nimo ang kalipay. In Ecclesiastes chapter 9 verses 13 to 18. Ecclesiastes chapter 9 verses 13 to 18. This wisdom have I seen also under the sun, and it seems great unto me. Sa kini nga kaalam nga nakita nako ilalom sa adlaw, ining kalibutan na pinaka-importante, dako kayo, gikinahanglan kayo para nako. In verse 14, there was a little city and a few men were in it. And there came a great king against it and besieged it and built great bulwarks against it. In verse 15, now there was found in it a poor and wise man, and he by his wisdom delivered the city. Yet no man remembered that same poor man. In verse 16, then said I, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom is despised, and his words are not heard. In verse 17, the words of wise men are heard in quiet more than the cry of him
that ruleth among fools. In verse 18, wisdom is better than the weapons of war, but one sinner destroy much good. Palihog og kanang basa nga ato nga pagkabasa diha. Sige na, ayaw paglangay. Aduna pagayoy lain nga ako nasaksihan, ug alang kanako kini maayong pananglitan. Kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan, may usa ka gamayng lungsod nga Jutay ra ang nagpuyo. Gisulong kini sa usa ka gamhanang hari. Gipalibutan niya kini ug buot niyang lumpagon ang mga paril niini. Niadtong lungsura may nagpuyo nga usa ka kabos, apan abti kaayo, ug mahimo unta niya ang pagluwas sa maong lungsod, apan wala gayoy nahinumdum kaniya. Miingon ako nga ang kaalam mas maayo kaysa kusog. Bisan pag ilang gisalikway ang kaalam sa kabos, ug wala nila kini pamatia. Mas maayo pa ang pagpamati sa gawhaw sa maalamon, kaysa singgit sa usa ka hari diha sa tigom sa mga buang-buang. Mas daghan ang kaayuhan nga mahimo sa kaalam kaysa sa mga hinagiban. Apan ang usa lamang ka makasasala, makahimog daghang kadaot. Amen. Iyang gi-describe unsa ning kaalam. Ingon siya nga ang kaalam sama ani. Dunay usa ka gamayng lungsod nga giatake sa dakong gingharian. Gisulong. Wa na sila mahimo, gilibutan sila. Pero dunay usa ka pobre dito, dili ilado, nga grabe ka maalamon og makahimo unta siya sa pagluwas sa tibuok lungsod, pero walay nahinumdum niya. Kabalo mo sa tong pobre nga grabe ka maalamon nga gisgutan, si Mr. Wisdom to. Si Wisdom. Si Kaalam. Sa panahon sa pagsulong sa grabe mga katalagman, atong ipadaplin ang kaalam, kay dagan-dagan na ta, bisag asa na lang ta paingon, bisag unsa nga paagi, bisag klaro na kayong watay mahimo. Ingon si Lord, remember the wisdom. Muna ingon siya, James 1:5, if anyone lacks wisdom, let him pray. Papangayuon, pampuon, pero wala. And Lord, tagaay kog kaalam. Simba, kay naiwali ron. Lord, padamguhar ako be, kay kapoy, kay Simba. Padamguhon. Lord, tagay kog wisdom. Basa ang pulong sa Ginoo. Lord, oy, mubasa ko. Awa ko, di ko kabasa kay magsige na lag-irog atong to ang Facebook sa screen. Pang-like. Sige na lag-tanaw sa TV. Sige na lag. Awa na. Sige na lag dula. Mauna. Munang lisod kayo mga igsoon. Iyang i-describe nga ang kaalam, makahimo siya pagluwas sa gamayng nasod. Bisan pag atakihon kag dako kayong mga pagsulay, dagan kayo nga mga problema, libutan baka, bisan asa na kamulingi, puro na siya makalilisang og kalisod. Ingon si Lord na ay muluwas nimo unsa ang kaalam. May mga tao wala na naminaw, wala na ang kaalam nagtawag, wala na paminawa ang kaalam kay nagpaanod na sa gibati. Puslan man. Why nagmahal? Daghan na siya napasakitan, why nagmahal? Kanunay napadaplin ang kaalam. Munang sultian ka nako, si Lord kanunay siyang nagpasidaan sa ato. Pero sa gihapon, muabot na to. Sa kada adlaw, muratag kanunay ginatuok, ginagunitan, ginagapos, nga way mahimo, pildido kanunay nga naman. Ang kaalam atong gipadaplin. O atong gisunod, unsay atong gibati. Karon ganahan ka niya, karon di mo siyang daigon, hangungiton og manggang hinog. Muna imong gibati. And na-carry ka sa imong gibati. Muna imo nang buhaton ng mayong butang para niya. Pagkaugma, nasungot man ka niya. Kulang pa si paon mo, sagpaon. So nagpadala na po kasi imong gibati. Dili ta mo daog kung kanunay rang atong gibati, atong sundon. Ingon pa to, masitag higda, muraman taaning madala po sa atong kaluya, o maluya, tagsamot. Mulihok. Kaya kung magpadala ka sa imong gibati, sigurado na anod na ka. And you know what?
daghan sa mga maalamon nga sa panahon na sa actual nga mga challenge, testing, mga pagsuway and kana nga mga trials, ang ilang kaalam ginapadaplin og manglihok daw mga buang-buang og way kaalam. Magkinabuhi nga daw walay kaalam. And that is why kanunay tang pildihan. For the whole week gasige jud kog huna-huna og ayo, Lord. Taga ikog message nga una sa tanan para nako. Og ikaduha para sa imong katawhan. And gihatag ni Lord, First Chronicles, si Solomon nangayog kaalam. Sakto, nagkadaghan. By the way, insulto kayo ni. Kamo pa mismo mo ingong nalahi na ng taga-church. Lahi ng church karon. Kaya di na matagad ng uban. Di na kayo tagdo ng uban. Unsay gusto nimo? Magstorya sa taha. Human ako gwali. Managad sa ako diha binagsaog sulti tag 10 minutes. Huwat mo sakyanan. Nya inig buntag huwaton sa nakong makasulod tanan, magistorya sa tadiha tanan. Dili na maapas. Kitang nauna na, mutabang na tag-atiman sa ilaha, mutabang na tagtagad sa ilaha. Si pastor, pa'y pasanginlan, namaot ng nagbatasan si pastor. Nausob na gyud. Di na kayo maatiman, mga bag-o, di kayo maatiman. Si pastor ragyapon. Si brother ragyapon, si sister ragyapon. Dili maduphan. Muna yung ko sa Ginoo, Lord. Mag si Solomon ba? Lord, idagha. Tagai ko kaalam, unsaon. Unsaon. And God gave me this, inganiha. Okay. No? And ang uban mo ingong, ano lagi silang kuan, dili na kayo i-involve. Dili na kayo i-appeal. I-appeal sila, pero sila mo'y dili. Sa kada adlaw ko mo, sige na ba, maluoy ka. Nga naon? Kada adlaw? Join ani ba? Para na mong kaayuhan. Join, please. Sa may gusto ni mo chocolate? Nga naon? So, kita makakita ta sa unsay kakulangan, unsay panginahanglanon. Automatic na. Dito kanunay maghuwat nga mo na. Because naa na tayo wisdom nga gihatag sa Lord. Di mo na madalarag ko sa katawo. And we have this, arise and shine, for the light has come upon you. And the people nga naa sa kangitgit mo duol sa imong kahayag. Unsa may inyong nasabtan ana, usara ang mo arise kay naay kahayag, ug adto ra niya tanan mo dangop. Dili, kitang tanan mo'y gi-address ni Lord. Kitang tanan gi-address ni Lord nga mahimo tang dalangpanan. Nga mahimo tang dunay kahayag. No? Kung may nitagad niya, kahit as pastor dito naghatod, nagkuha, ikaw di ay. Igor ka mo, yung wago tagda ni pastor, giagian ra sakyanan. Ikaw di ay. Mo bawra, yung abot, anyo siyo. May buntag, salamat nga na ka. Napay bangko ato, sige ay, wow, ko na to. Lumiang nga na, no? Napay ato bangko. Lain na po gitanaw. Napay uban managad manggaling or manglamano tos lain gitanaw. Uy, nanay ka. Uy, ko ano, kumusta ka? Yung mga karaan mo rin po yung magtagdanay. Hello? Bato-bato sa langit, mirisi. Ingo si Lord. Munang importante kayo ang wisdom. Okay. Sige. Okay mo ni. Kani nga mga idara, especially ang mga bag-o, sila pagtuunan mo ng pansin. Muingon na po itong nangauna. Grabe, sa unang bag-o pa me. Asa mo kaninyo ibutang? Nangaway si pastor.
Mayang gabi, amen ba? Gusto ni Lord nga makabaton ta kaalam dili kay kanunay ipadaplin because in every day sa atong kinabuhi naatay ma-encounter nga gubat. And ang kaalam kanunay ning magpaikyas nato, maghatag nato kaalam. Ug wa ka na kay balugon sa ibuhaton. Ingon si James pag-pray, pag-ampo. And human mo kaampo man gihapon, basa siyang pulong. Diha og unsay gisulti mo ibuhata. Pastor, ito kuno kay paampuan si Kuan. Oh Lord. Basa ayog adto. Di ka maadto, di wa kay problema. Kay giingnan mo kang ayog adto. Na may kaalam. Musalig man kas Ginoo. But listen to this. Daghan nato magpadala sa atong gibati plus musalig pagyud sa atong kaugalingong katakos. Equals failure. Mauna, trusting oneself and too much confident of what we have. Ang resulta, pakyas. Then, mangluod kas Ginoo? Oh, no. This time, paminawa si Lord. Sa mga nanglabay ng adlaw, gihisgutan nato, one of the keys to win the battle. Maangko nimo ang victory is to surrender. Dili tanan kwan mo lihok dayon ka pakita dayon nimo kinsa kang mayong laki ka. No? So kaniadto mga igsoon bag-o pa ang Kristohanon. Sugod na kog wali pero gawas usahay ning batasan. Nga naman immature pa ba daldalag bibiron. Nag-away mi sa ako ang kanang ka-roommate sa Bible school. Nya ako siyang gigunitan. Nya siyempre gamay man siya na dako-dako ko gamay pod. Niya. Di ako siyang gigunitan niya. Di na siya kalihok. Niya kabalo mo kung sa akong gisulti niya. Ang ginangmula, ka nakailan ako. Kinsa ko. Gusto ka makaila kag kinsa ko. Garaon. Hambog. Dagang Kristohanon inga anak karon nga naman. Wa pa. Nitubo in tawon. Galakaw-lakaw ratang matured na tang manulti. Matured na tang manglihok-lihok. Matured manuot-suot. Sa matas Ginoo nagdayaper. Nagbibiron. Di kabot problema hilak dayon. Mauna. Si Lord nagtawag, ang kaalam nagtawag sa ato mga igsuon. Amen ba? Nagtawag siya. That is why ayaw kasalig sa imong kaugalingon nga katakos. Ayaw usab kasalig sa imong sunod sa imong gibati. Kundili magbabinantayon kang ano man. Jeremiah chapter 17 verse 9. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Ingon ang Biblia, ang kasing-kasing sa tao malimbungon labaw sa tanan. Daot. Makasasa. O kinsay na sayo na wailain ang Diyos. Nga naman, ang tao pwede mong isingisi si mga tubangan. Praise God, Pastor. Sa tinuod lang kasing-kasing. Mauta po. Buwi. Oy. Munang nagtambang si Lord, 17 verse 9. Ang atong kasing-kasing. Asa naman itong akong tigbasawa? Panakaukay di, ha? 17 verse 9. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tawo, walay mo labaw ni ini kamalimbungon ug labihan kini kadaotan. Na karon gibati kag kaanyag ugma di na pud mao imong gibati. Mutan-aw ka, kabalo ka sigihan nimo sa tutok makaingon kang angayan biya di ay. Nakatan-aw na po kas uban. Head to foot good. Head to foot. Angayan biya po di ay. Nalimbungan na ka. Malimbungan ka. Munang og nay makitaan ayaw tutok ba? No? Ngayon si mami, sagot to, babae to, lalaki. Imbis wa ko kaklaro, makaklaro na noon ko kay tanaw, kaklaro ana. May bawaan man po nimo na kanang lalaking magpakababae kay pinaana kaayo.
kuan kayo ba, kurbada mas bawog pa sa Chocolate Hills. No? Ayaw ka. Nga naman, iniktan-aw ni mo ana chemistry, mag-drawing din na imong utok. So ayaw steady diha. Kuya po na pagtanaw ninyo ka pero ga-drawing ragyapon. Gadayi gimong una-una. Gana ito. Praise the Lord. Atig pakasala. No? Sa gikaingon ko na, mga lalaki o babae, pareho na tanan. Atong giingon ka ganina nga, ang babae mag-post na pabay, laki karon nga tinuod. Ang uban, ang laki pod nag-post, doon na pabay babae karon kasaligan. Pareho. Pareho. That is why panahon na ni mga igsuon nga gamito na to ang kaalam nga ginatudlo sa Ginoo sa ato. Mao bitaw nang bisag asa kang simbahan pa dong, wa gud gyapon kay maangkon sa kinabuhing nindot. Nga naman, guba ang imong relasyon sa Dios kay kanunay nimong gipadaplin ang kaalam nga maoy nagpanday sa maayo nimong relasyon ngadto sa imong Dios. Nangandoy ka nga makabaton kag maayong relasyon sa imong isikatawo nga guba mismo ang imong relasyon sa Dios guba. Nangandoy ka nga ma-fix ang imong gugma sa imong isikatawo nga wala nimo gi-fix ang gugma nimo sa Ginoo. Kinsa maoy tagiya sa gugma? Dali ra kang tamnan sa sayop nga pagbati nga gikan sa kaaway. Ug dili pagbati nga gikan sa Dios. Nganuman, ang kaalam sa Ginoo kanunay natong gipadaplin. He said nga atong kasing-kasing deceitful, malimbungon kayo. Kining sa King James Version, the heart is deceitful above all things. Walay laing pinakalimbungan. Ito mga cellphone karon mga limbungan na pod. Yung ana nimo, picture. Pahayaga gamay. I-adjust gamay arong di maklarong bugas. Nga picture, ka-20 pang liso-liso sa nawong. Usa i-post sa Facebook. Pero bisan pa kung sa kalimbungan na ng atong mga cellphone karon, mas limbungan gihapon ang atong kasing-kasing. Karon lipayon ka ug mapagulon ka, karon lipayon ka ug mapagulon ka. Suwaya nga ang imong kasing-kasing mosunod sa kaalam nga gikan sa Dios. Nga bisag sama kang Pablo nga naa siya grabing kalisod og mga kaguol, kasakit, mga samad. Pero I rejoice in the Lord. That is why I say unto you, rejoice. I say it again, rejoice. Saon pag-rejoice ni Paul ato nga samaran siya nga naa sa sulod sa prisuhan? It's because iyang paminaw ang kaalam sa Ginoo dili sa iyang gibati. Kita sige ra tagsunod sa atong gibati? Ha? Sige ra tagsunod-sunod, di ka mo daog. Di ka mo daog. Mabuhong lang kaning dagwaya. Magsugod na kagpuasa ampo. Lord, lahit na pong itsura, please. Huh? Sa hirabahin nga na ta, pili-pili. Lamia mo to siya mawali. Oy, kay puro pinahikap ba? Pinatandog kayo. Mia kayo. Ngiinig balik na. Ni ana po ning sige rag kasaba. Wa jud tay lain naning ma. And sa ato nga conclusion. Tapos na ta kay wa na tay time. Nagasuwat si Paul ngadto sa simbahan sa Corinto. Giawhag niya ang mga tawo nga isalikway nila ang kalibutanon nga kaalam ug ilang sundon ang kaalam nga nangagikan sa Dios. 1 Corinthians chapter 1 verses 18 to 31. Mag-closing na ta. Ingon sa verse 18, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. Ang pagwali kunok may tungod sa pagkasakit ni Ginoong Hesukristo dito sa cross para sa mga buang-buang daw walay kapuslanan nila, pero para nato mauni ang atong kaluwasan.
In verse 19, for it is written, I will destroy the wisdom of the wise, and I will bring to nothing the understanding of the prudent. Unsa daw na siya mga igsuon? Iyahang laglagon, iyang gubon, ang kaalam sa mga maalamon. Besahara ko na sa Bisaya, kanang ingato, gihapong pagkabasa, verse 19. Ditso. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, o isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. O, maunin na hitabo karon. Gikawang sa Diyos ang kaalam sa tanan. Sabi, parang dili mo kalat ang coronavirus, mag-face mask, mag-social distancing, ni undang magkalat, nag-positive, manggani, bisag negative. Ingon si Lord. Himuon yang kawang ang kaalam. Ang pinaka-bright karon wa na nahimo. Verse 20. Verse 20, sir. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makinaadmanon o sa mga batid sa lantogi niining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kaysa iyang kaalam maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong motuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Ang mga Hudyo nagkinahanglan og mga milagro, agig pamatuod og ang mga Grego nangita og kaalam. Okay. Sa daw mga Hudyo, nangita sila og milagro, pag matuod nga tinuod ning gipadala. Pero ang mga Grego di sila mutuog mga milagro, it's because daghang mga sorcerer nga makahimo pog mga milagro, daghan pong mga taong gipuy-an sa espiritu sa demonyo nga makapanghimo pog mga milagro aron makapasalaag. Aron daghang mosunod po nila. So mga Grego dili sila mo sunod ang mga tao motuo sa mga tao maghimo-himo mga milagro, but nangita sila wisdom. So the Bible says, ang mga Grego nangita og kaalam, ang mga Hudiyo nangita og milagro. Kita unsa may atong gipangita. Verse 23. Apan kami nagsangyaw kang Kristo. Si Kristo. Si Kristo ang giwali og siya ang atong pangitaon. Nga naman, padayon. Nga gilansang sa krus, kining mensahia dili madawat sa mga Hudyo o binuang alang sa mga dili Hudyo. Apan alang ni atong gitawag sa Dios, Hudyo siya o Grego, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Si Kristo mao ang ug ang kaalam sa Dios. Muning ang laktod nga pagkastorya ang atong gisgutan kaganina nga ang kaalam kanunay gipadaplin, ang kaalam kanunay gipadaplin, ang kaalam kanunay gisalikway. Sa chapter 1 sa 1 Corinthians ningon ang kaalam mao si Kristo. Nga kanunay ra nato nga ginapadaplin. Isaiah 9:6 siya ang wonderful counselor. Wonderful counselor. Magpatambag balita niya ang natay bation nga ditso naman dayon tag pakita dayog kinsa ta. Sa pagkatinuod lang bisag kung saan nimo pakita kinsa ka wa kay mahimo. Pilde ka di ka mudaog. Ang yawa mo'y magpakpak og may malipay kanunay. And that is why ayaw isalipoy ang kaalam nga naman ingon dire si Kristo because the foolishness of God. In verse 24, but unto them which are called, kita daw nga mga tinawag, Mahudiyo, mga Grigo, mahintil, Christ, the power of God, and which the wisdom of God. Si Kristo daw ang gahom sa Diyos ug ang kaalam sa Diyos. Muna ayaw ipadaplin si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Kay ikaw ra kanunay mo imong gisaligan. Di ka mo daog. Kanang imong nadungog nga di ka mo daog, di ka mo daog, di ka mo daog, mahitabo gyud na kung dili ka maminaw. Ayaw jog paabuta because daghan kayong nagmahay sa unahan. Daghan kayong nagmahay sa unahan. And then ingon diha, verse 25. Because the foolishness of God is wiser than man, and the weakness of God is stronger than man. Ingon diha nga, bisan pagani ang pinaka maalamon nga na huptan sa tao nga kaalam. Binuang rani sa Ginoo itandi sa kaalam sa Dios. Ug ang pinakakusog sa tao mo ni pinakaluya kung itandi sa Dios. So wa day tay mahimo.
Amen? Atong barangay, atong nasod, ang tibok kalibutan, walay mahimo. Because ibutang ta sa sitwasyon nga ang kusog sa tao, ang kaalam sa tao, way gamit. Pareharong mga panahon na. Pareha karong panahon na. Nakaron, magtalikod-talikod patas atong pagpangalagad sa Diyos. Ngania na taaning panahon na. Verse 26, For ye see the calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, and not many mighty, not many noble are called. Dili tanan nga mga kusgan, mga maalamon, mga tinawag. Gani, sa pagtawag ni Lord sa mga tinunan, mga mananagat, dili mga scholar, dili mga lawyer. And sa kapanahunan, ang mga Hudiyo, mga Pariseo, ang Saduceo, mga abogado, pero walay usa nilang gitawag sa Diyos. Gawas di Apostol Pablo. But God had chosen the foolish things of the world to confound the wise. And God had chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. Gipili sa Diyos ang mga way kaalam aron pakaulawan ang mga maalamon. Di na nagpasabot nga kay dunay mga maalamon nga mapaubsanon. And sa verse 28, based on things of the world, the things which are despised hath God chosen ye, and things which are not, to bring to naught things that are. Ang mga wala daw mapuslan, nahimong mapuslanon, o ang mapuslanon, nahimong kawang. Ang walay bili, gigamit ng himong balilhon, o ang katong giilas tawong balilhon, wa na'y bili. Sabta na to? So that walay maga pasigarbo mga igsuon. Verse 30 and 31. But of Him are ye in Christ Jesus. But ikaw or kinsa nga nahiusa diha kang Kristo, who of God is made unto us wisdom and righteousness and sanctification and redemption, that according as it is written, he that glorieth, let him glory in the Lord. Wa na'y makapasigarbo. Because kay si Kristo di ay ang atong kaalam. Si Kristo di ay ang makahimo sa tanan, dili kita. Salig lang sa Ginoo. Nanawagan si Lord sa ato amo salig ta niya. Nanawagan si Lord nga magpagiyata sa kaalam, magpagiyata sa iya, magpagiyata sa iyang pulong. I tell you, bisag unsa ka pa ka madiskarte sa buhay, wala kang magagawa, talunan ka pa rin pag dili si Ginoong Hesus ang mugiya sa imuha. Pag dili si Lord ang magiya nimo, you will be led by your own emotion and your own ability. Pag abot sa unahan, tagak ka, pukan ka. Si Lord nagtawag, magsabot ta aning kinabuhi anak. Ayaw kog ipadaplin og akong bahala sa iyo. Ecclesiastes chapter 9, iyon sa to, lahat ng battle meron ka akong bahala. Luwason ka sa kaalam, bisag libutan pa ka. Og ang galibot nimo, og ang problema nga abot nimo, og ang katalagman, mas powerful, mas gamhanan pa, mas wa kay kasukol. But don't worry, ang kaalam mo luwas nimo. Muna giingon sa Ecclesiastes, og sa pagkatinuod lang gipamatud-an sa pag-anhi ni Jesus Christ. Jesus Christ is the wisdom from God nga maoy niluwas kanato gikan sa gapos sa sala. That is why si Lord nanawagan sa kadausan nato. Dili na ta magasunod-sunod sa atong kaugalingon nga mga pagbati. Magdesisyon ka pinaagis ka alam dili sa imong gibati. Mulihok ka pinaagis ka alam dili sa imong gibati. Manulti ka pinaagis ka alam dili sa imong gibati. Before ka moingon niyang I love you, promise, kuyugon tikaw sa kong kinabuhi. I-check o sa happy bagyod mi ani in the future ha. Kuyog bagyod din ako ha. Kauyon kami ani be. Malipay ka ko ani, malipay po ka akong pamilya, malipay ka ang tanan. Usahay nga ana atong i-consider ang tanan.
Hinaot nga na atay nasabtan ng kagabihon. Amen ba? Ayaw jo ka, gipalangga kita tanan, gipangga ta, gihigugma ta sa Ginoo. Unsay maabot sa tong kinabuhi? Ask for God's wisdom. Amen ba? Bisan money, na kwarta maabot nimo, ask for God's wisdom. Sa una nimo. No? Bisan ako inigabot sa offering, sige kung kani dirini. Kadi pwedeng imura ng usahon diha. Ihurot tayo ning kuan. Pag palami ka diri inig suroy nimo dito sa imuhang mga kaigsuonan. May mga problema sila dito, wa kay mahimo. Kaya wa man kanigamit sa wisdom unsaon na siya. No? Imong inadlaw 200, 150. Dili na problema basta na kay wisdom. Unsaon nimo na paggamit. Pero kung kanunay rang atong emotion atong sundon, sultian ka nako, maglisod ta aning kinabuhi. And daghag promise si Lord, wa tay matilawan. Ngano? Ang atong masinati, puro ra kabugat, kasakit o kagulanan. Hinaot mga igsuon nga nang pamalandungan gyud nato ayo, nasabtan nato ayo ang mga mensahe karon. Ato iduko ang atong mga ulo magampo ta. Makagagahom og langit no namo nga amahan, salamat sa imong mga pulong karon o Lord, intabangi kami nga among mga dadungog amahan namo nga langit non, amo tong patalinghugan sa kinabuhi, amo tong pamalandungan sa kinabuhi, amo tong ma-apply sa among adlaw-adlaw nga pagpamuhat o Dios. Father God, who can save us? O Lord, gikan ni ining maong kinabuhi nga kanunay lamang nagasunod sa unsay amo ang pagbati. Sa unsay amo ang mga tawhanon nga mga tinguha, mga tawhanon nga mga panghuna-huna Ginoo. Pasaylo ami ani. Walay laing makapahinggawas namo niini, walay laing makaluwas namo gikan niini, kundi ikaw lamang o Ginoong Hesukristo. Father, ako nga giampo, akong gihangyo kanimo o Dios. Ikaw among langit nun nga amahan, magahimo sa kada usa kanamo. Ingon biya kas imo mga pulong o Lord. Ilisan ako ang ilang mga kasing-kasing masinugdanon. Yung kabubuan minimo sa tubig nga hinlo og mahinlo kami. Og dili na mapakaulawan ang imong gamhanan nga pangalan. Tabangi kami o Lord nga sa among mga pagpanulti, sa among mga desisyon, sa among pagabuhaton, pasubay kami, magabasi kami kanunay sa kaalam nga imong gihatag kanamo. O dili sa unsay among nahuna-hunaan, kung dili unsay among gibati, dili kami magpaanod amahan namo nga langit nun. But help us, O Lord, nga kanunay magasalig lamang diha kanimo Ginoo. Salamat kayo sa mga pulong karon, sa imong mga pagbadlong, sa mga pagtudlo amahan namo. And Father God, thank you that this church, O Lord, will be led by your wisdom, not the foolish academic knowledge of anyone, Father God, but your wisdom, Lord Jesus. Thank you, Lord, that every one of us, Father God, gikan sa mga kabataan, mga hamtong, mga batanon Ginoo, mga leaders, O Lord, we will be filled by your wisdom, and we will be filled with your anointing, Father God, and we will be led, O Lord, according to the work, to the move of your Holy Spirit, Lord Jesus. Thank you, Father God, that this evening, Lord, mga tulog kami Ginoo nga doon na nasab kami, mga nakatunan amahan namo nga langitan for so many times. Dili mi gustong mubasa sa imong mga pulong, dili mi gustong magpatalinghog, dili mi gusto nga maminaw. But O Lord God, mao ni ang magluwas kanamo sa mga malisod nga mga kapanahunan Ginoo, sa mga puzzles sa kinabuhi, sa mga trials sa kinabuhi, sa mga muagibot nga mga pagsulay, muabot nga mga katalagman, mga dili masabtan nga mga panghitabo ibabaw aning yuta. Your word, your wisdom, the Holy Spirit will save us, O Lord. Nga dili may mahimo amahan nga daw wala na paglaom kundili sa gihapon may kalinaw kami, buhi ang paglaom, buhi ang pagsalig tungod kay ang imong kaalam nagatudlo kanamo. Unsay desisyon, unsay himuon, unsay among isulti, unsay mga panghuna-huna ang ayan namong huptan. Lord, we give you the glory this evening. Wala alaing angayang simbahon, pasidunggan o pasalamatan. Salamat Ginoo sa imong mga pulong. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Pagapanindog ta mga igsoon, imo ang himaya o kadungganan,
Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, sa pagdayeg kanimo gamhanan ka. Milagruso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo gamhanan ka. Milagruso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama. Singgamhanan ka o Dios. Yes, hallelujah. Gamhanan ka, milagruso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagruso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama ka, oh, walay sama kanimo. Yes, Lord Jesus. Yes, thank you, Lord, for the wisdom. Walay sama kanimo. Salamat Amahan sa kinatibukan ining kagabihon o Dios. Magapangatulog kami, magpamahulay kami, nakauban namo ang imong gugma, ang imong grasya, kaalam, kamatarong manalipod ka namo, ug ang padayon namong panaghiusa, panaginigsunay, panagtinabangay, nga gihatag sa imong balang espiritu, magalungtad hangtod sa hangtod Ginoo. Dalaygon ka Ginoo, mapasidunggan ka sa among pagpamunga, sa pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among buhing Diyos, Hari ug Mangluluwas. Amen and amen and amen. Mayong gabi ug salamat kayo sa inyong pag-anhi.